Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nini tungod karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Perse Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing ang mga dapit kaninyo og mga panghinaot kanining tungod karon kamo naa sa inyo nang nahamutangan ug nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga magamit nato kini nga punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padin sa among gitudlo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga gitudlo ni Master kanamo sa pagtugot kini dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungod karon among mainiton nga mga pagpangamusta sa tanang makiigsoon sa nagakalilaing dapit. Unang-una sa tanang mga chapter president. Kumusta ka ninyo? O pasalamat kami sa inyong gibugaton sa maong pag-angkon sa radio station para mailagad kining programa. O labi na sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound katong mga diehard nga hugot regyon nga nagpabilin sa pagtulon ang PBCM. Kumusta ka ninyo? O labi na diri dapit sa Tagulan, Misamis Oriental sa chapter president Bernardino Arias Kumusta ka nimo? Chapter president o sa tanang mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan sa diri sa Natumula tanang mga kaigsunan. O kang Brother Jerry Idkila. O sa tanan, sa pagpaybalo nga dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta sa tanan nga mga nagsunod nining among radio station sa inyong pagsunod nining mga lagitong lamdag sa kinabuhi. O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw? Kini karon ang inyong alagad, Ebanghelista Brother Jimmy Alcala nga inyong makauban ning tungora karon sa programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban pang Ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nang kumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O kauban po din nato karon sa studio, atong kaubang mga ministro, silang Brother Alan Limbarok, ug usab si Brother Jerry Falcone. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBC nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado ug aduna usab matag adlong Domingo sa inyong pagpatalingog Visayas ug Mindanao kini mga kaigsunan. Busa, kumusta kaninyo karon nga nagsunod ug nagapaminaw dinhi sa radio station ug nagasudong sa atong Facebook Live? Kumusta kaninyong tanan mga igalag mga kaigsunan? Sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig, ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga listener ug mga higalang tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlang Domingo dinhi sa Sibihan sa RPN Dixkio, Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gaponon. Ug adunay pagsubli dinhi sa matagadlang Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagnas gaponon. Live kini sa Facebook magkaigsunan. Ang programa makita usab kini sa YouTube.
ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan nga tigpaminawan dinhi sa Dapitan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio. Matag Domingo alas 10 gadto sa alas 11 ang tagnas Gabuntagon. Live gyapon sa Facebook ang programa o gitagaan kinig kinabuhi sa pag-sponsor sa atong igsoon nga chapter president Brother Noel Is Feliciano. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlong Domingo dinhi sa RPN Dixkidi, Dipolog, Radyo Ronda alas 6 ngadto sa La City ang tagnas kagabion. Live yapon sa Facebook makigsunan ug makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw kita nga Sabado makigsunan duha ka hugna kini sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Live sa Facebook ang programa. O gitagaan kining kinabuhi sa atong kauban nga ministro Brother David Resaba. O gingon man ang naga-sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas gaponon, live sa Facebook gyapon ang programa. O dinhi usab sa inyong pagpatalingog karon sa Manolo Fortits Bukidnon ang atong programa mabati ninyo matag Domingo kini dinhi sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente sa Dental Brother Eutiquio Madrihanon. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo din ining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag Domingo. O gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan sa inyong pagpatilingog unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtuhon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas gapunon. Live gyapon sa Facebook o gidumulan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon, live yapon sa Facebook o gitagang kining kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa Dabit FM 92.3. Matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kahaponon, live yapon sa Facebook kini. O gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Felipe T. Manlod. Ato usab nga ipakita o i-display red ang ato ang gipahigayon nga branch roundup o branch meeting dinhi sa branch sa Kapatagan, Lanao del Norte din gipahigayon ang maong branch meeting dinhi sa Panimalay sa mga Kisimundo family. Dinhi sa Dabliston, Sultan Naga di Mapuro, Lanao del Norte makita ang mga hulagway sa mga kaigsunan nga gi-round up kauban sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Ato usab gipangumusta ang chapter president dinhi sa Dabliston, Sultan Naga di Mapuro, Lanao del Norte. So atong gipangumusta ang chapter president Sister Avelina Kisimundo, usa sa nag-sponsor sa Real Beat Radio dinhi sa Hinguog City. Ato usab gipangumusta ang iyahang chapter vice president si Sister Teresa A. Lapera. Kumusta kaninyo mga sisters? Og dinhi usab sa United States of America atong gipangumusta silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Og dinhi gihapon sa United States of America atong gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsoon, Brother Nicodemus Nicky Hermias.
Ug dinhi naman sa Kabadbaran City atong pangumusta ang atong mga kaigsuonan nga na nagpaminaw dinhi sa Honey FM nga atong programa mga kaigsuonan mabati sa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Diin ang nagsponsor nini atong isunod no atong igsuon kauban atong ebanghelista si Brother Nicanor R. Librero. Ug usab kauban siyang anak ang nagsponsor si Sister Angelica D. Librero. Kumusta kanimo sister? Ug usab ato pong gipangumusta ang ato ang igsuon si Brother Chorley G. Cartagena. Kumusta kanimo brad? Og ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao gani 0917-811-8882. Og ato sa diyang gipahibalo, Brad Deber, no, nga salamat, Brad Nick, sa imong gipadala nga among nadawat karon ang para sa balas nga imong padangat para sa pang-Disyembre lugar, no? Kang Nicodemos Hermias. Salamat, Brad Nicky Hermias. Okay, salamat kay Brad Nick. Atong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon ato gyapon i-display. So kuha na mo copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ato usab diay nga ipahibalo sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia. Ako ni nga pirmi nga ipahibalo dili ni ingon nga gipakaulawan ni siya nga gipahibalo sa tanan nga mga membro nga kini gi-expelled na og ayaw na ninyo kini pagtuuhi, gi-expel or gitagak na sa PBCM ug kun adunay may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President Reverend Charlie Eugenio. Makita ninyo ang iyang hulagway sa screen, gipakita lang aron nga mahibalong kamo nga mao kini siya ang gi-expelled sa PBCM. Nawaron sa paghisgot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong paghisgutan, Brad Ronnie, Brad Jimmy, Brad Deber, ang pagtubag sa komento ni Boy Ortiga, no? Ang pagtubag sa pangutana ni Boy Ortiga, pero kini mga komento niya lugar dire sa atong mga programa. Pero samtang dili pa nato tubagon, ato sang pangamustahon ang mga uban pang nagapangutana nga miabot gyud ang dapit kang Boy Ortiga ang gusto niyang angay masayran og ang iyang mga komento kay morar ba siya og apurado kayo pero niabot gyud higalang Boy Ortiga. Brother Okay, Rev. Mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana i-display na to. Unang-una dinhi Boy Ortega, ikaduha Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ikatulo Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ikaupat Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. og ato gyapon nga gipangamusta katong ato ng mga natubag ang gitubag nato kang higalang Efren Anino Guhilde ug uban pa. Kamusta ning tanan sa inyong pagsunod dining programa sa PBC mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug karon atong balikan ang atong paghisgutan nga kibali tima mao ni nga ang pagtubag sa pangutana ni Boy Ortiga, no. Dayon atong i-display ang iyang mga komento, Brad Deber, ni Boy Ortiga nga isip ato gyud nga tubagon tungod kay importante man nga gipaabot niya kini. Unya ato dayong bahinon sa katulo para ihugna-hugna nato ang pagtubag. So niya mao kini ang comment ni Boy Ortega atong i-display sa screen, no. Dinhi man ni siya nag-comment rib sa atong FB page sa PBCM na makita ninyo mga kaigsunan. Kung naglantaw ka mo sa atong video, dayon ato kining gibay numbers rib. Una niyang komento, kamo ba nga mga ministro sa PBCM daw wala naman kamog respeto sa Espiritu Santo sa Dios. Ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot.
Mo kining ikaduhan yung pangutana, matud pa niya din unsa naman ang inyong gipaila kanamo? Espiritu sa demonyo. Si Aquilino Valencia, inyong gikontra. Unya si Reb, gikontra ni Valencia. Hain naman diha ang espiritu sa kalinaw. O, matud pa niya din dugang pa. Ang ikatulo, nagkaparihas na lang kamuda. Kamo nagapamatod usab sa espiritong kasaypanan. Si Valencia nagpamatod usab sa espiritong kalaglagan. Hain naman diha ang giingon nga kaluwasan. Oh, mo ni nga tungod sa tinubaga lugar, nagpamatuon lugar ta naan na lugar ta sa nabilong sa espiritu sa gitawag og kasaypanan. Si Valencia nagpamatuon sab daw sa espiritu sa kalaglagan. Hain naman daw kuno ang giingon nga kaluwasan. Tungod sa pagtinubaga lugar o pagtubag namo, igalang Boy Ortega maong nakahukom kanya na nga naa na mis kasaypanan. Balikan ta ang numero 1 Brad Deber diri nato unahon sa pagtubag. Atong pagbasahon Reb, matud pa niya din kamo ba nga mga ministro sa PBCM daw wala naman kamog respeto sa Espiritu Santo sa Dios. Ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Ato nakita. No, busa gani gibasa nato ang kinatibuk-an nga kay aron gyud masayod nganong naingon ini ang dagan. Matod pa niya, kamo ba nga mga ministro sa PBCM daw wala naman kamog respeto sa Espiritu Santo sa Dios. Ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Dili tingali nimo ayuhon pagkuano? Pagsunod igalang Boy Ortega kay ba man naka-konklusyon kag ahat nini. Boy no, kay nag-ingon man ka nga puros na lang di pagdumot. Ang hinungdan tungod kay kontrahon gani ang among pagpamatuod kay ang sinugdanan ni imo mangisgutan si Valencia. Kini si Valencia dako og panguriher diri kanako o kanamo nga siya gyud mao ang maayong laki sa Biblia. Dili siya mo dawat sa explicar namo. Gani kada na ay among tubagon. Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka, dito nila, pataligo kasi ninyo, kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. Iyaming sundan kay di ko no mautong among tubag. Mao nga ang Biblia nagpamatuod nga kung unsa gani ang gipakabaayo namo kay kung mutubag mi dili ra ba mi magdugang o magkulang sa nakasulat sa Biblia kay makita man ang mga pagdisiplina namo. Unya diri kami nagpasukan nga dipinsahan gyud kung mag-ingon mi higalang boy nga kini maoy maayo unya daoton amo gid ang dipinsahan sa nakasulat sa Biblia. Unsay prueba Brad Jaime sumala sa nakasulat? Dirian nato basahon Reb nga ang prueba gyud nga dili gyud tugutan ng pagpanamastamas. Diria sa Roma 14 bersikulo 16. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa matinaw higalang Boy Ortega. Busa kung dunay maghimog panamastamas sa sistema sa among pagpamatod. Dipinsahan gid namo dili sama atong gingon ni Danilo Nakwa. I-block na. I-delete og mahimo. Palumag post, wa maday post. Way pulos ba sa tinaas nga pagkasulti pero sa minubo way post. Nagingon ang Biblia, busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Unya matod pa nimo nga kamo ba nga mga ministro sa PBCM daw wala naman kamong respeto sa Espiritu Santo sa Dios. Ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Granting nga puros di ay pagdumot. Pag mo dipinsa na misa nagapanamastamas. Sa Biblia ba, Brad Jimmy, ang pagdumot ba, ipapadayon ba o padumtan sumala sa Biblia aron matubag ang komento ni Boy Ortega nga nagsigil ang kunotag pagdumot? Sa Biblia, bawal ba ang pagdumot sumala sa Biblia, Brad Jimmy?
dili gid ray padumtan gyud ang mga dautan sumala sa Biblia sa Roma kapitulo 12 bersikulo 9. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma, dumti ninyo ang dautan, gumakos kamo sa maayo. Matod pa nimo nga ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Bawal ba sa Biblia ang pagdumot? Wala. Basta makatarunganon. Ang Biblia naghisgot, Galang Boy Ortiga, take note, kinahanglan walay pagminaot ang gugma, dumti ninyo ang dautan, gumakos kamo sa maayo. Kung ano na may pagdumot na mo sa dautan, diplomasya. Unsang paagi sa pagdumot sa dautan, papasabton lang namo ang iyang sistema sa pagkadautan. Unsaon pagpasabot nato sa dautan sa nakasulat sa Biblia, brother? Ni Areb atong pagkabasahon dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 21. Oy, padayon lang lugar kay ang gibasa nato kaganina o ang gibasa ni Brad Jimmy ang 12 bersikulo 9 man. Dinhi lang nato pagkabasahon sa bersikulo 21. Ingon niining nakapayag, ayaw pagpadaog sa dautan. Hinunua dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. o nakita nato. Kung padumtan man ang dautan, dili di ay pasagdan, dipinsahan ang iyang pagdaot sa iyang pagkadautan diri kanamo. Busa, kung gisgutan man nga padumtan, dili gyud may magpapildi lugar sa dautan, ayaw pagpadaog sa dautan. Hinunua dag-a ang dautan pinagi sa mayo. Karon kay dadon man ang dautan, kinahanglan makadaog ta pinagi sa pasikad sa dili pagminaot, kun dili sa maayo. Na kung ang mga gisgutan nga dautan nga padumtan, siyempre musukwahe na gina siya. Ang tawag sa Biblia pagka magsukwahe, mga mahalamong tigpaminaw. Ilabi na kanimo Higalang Boy Ortiga, gitawag na sa Biblia og buang. Pagka buang na, ang Biblia ray mutuki o musulti nganong nabuang. Pero kinahanglan tubagon. Sa prueba Brad Ron, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ano ang prueba rin akong basahon sa Proverbio kapitulo 26 bersikulo 4 ngadto sa 5. Ayaw gayod pagtubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Tingali unya ikaw mahasama usab kaniya. But ipasabot Brad Ron, mapos kita kadiyot, no? Nga dili gyud ay ipatubag ang usa ka buang nga tugbangan nga ang pagtubag pod binuangon pagtubag. Kay tingali unya ikaw masama usab ka kanya kay sa atong nabasa ganina, dag-a ang dautan pinagi sa maayo. Ha? Kung panamastamasan pagsulti ang gipakamayo, kinahanglan lugar nga dili ta motugot. Nakaron kay dili man day ipatubag nga tugbangan ang usa ka buang nga binuangon pud pagtubag bradron. Unsaon pagpaagi sa pagtubag? Niya sa bersikulo 5 rib akong padayon sa pagbasa gingon tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kagulingong paghuna-huna. Oh, nakita nato, ipatubag ang usa ka buang sumala siyang binuang kay tingali unya og mahimo siyang manggialamo di makabalo na siya sa iyang kaugong nga panghuna-una. Sama si mong giingon nga ang tanan nga inyong minsay o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Pag nabasa sa Biblia, nabasa o nagbuhat-buhat min? Dumti man ang dautan. Unya ang gakson ang maayo. Muna ingon niya na ang among gibuhat sa among pagpanubag lugar. Unsa mang matanga sa ang buang nga makita nato nga nakasulat sa Biblia, Brother. Ni Areb atong pagkabasahon dinhi sa Proverbio 26:11, maingon sa usa ka iro nga nagabalik sa iyang sinuka. Ingon ni ana, ang usa ka buang nga nagabalik-balik sa iyang binuang. Busa kadtod ang pagatubagon nga buang Higalang Boy Ortiga, wa ba nakasulat sa Biblia? Katong sama daw og iro. Nga ang iro nagsuka, nagbalik-balik lang sa iyang sinuka. Kakita kag iro, kuman na nagsuka, yang tilapan ang iyang gisuka. Ingon sab kuno niya na ang usa ka buang nga nagabalik-balik siyang binuang. Pananglitan ba gitubag na? Walay tubag-tubag. Walay counter. Nag-maintain hinon siya. Di ba garo-garo ang tao? Pag sumbagon ka, unya gisagang na, wa ka kaigo,
Di katong iyang gasagang, imong sagon pag utro. Naon sa bahinon nga kung musuntok na among sagang, unya gibalik gyapon niya ang iyang suntok. Di mao gyapon among sagang. Kitaon mo na. Ingon daw ni ana ang usa ka buang nga murag iro nga nagbalik-balik siyang sinuka. Ingon ni ana pod ang usa ka buang nga nagabalik-balik siyang binuang. Kung sa plaka pa na nga buak, nagbalik-balik lang tono, permanente, wala ba'y usab-usab? Way lapos kay nagarasman. Oh, nya ang iya kung suntok mo tong iyang gi panabi atong gisagang unya ang ato pong sagang adto niya wa niya sagang kay nagbalik-balik ra man ang istorya taguktok permanente siya sa ato ang sagang. Na karon pananglitan mo himutag ehemplo nga ang atong mga kauban kanhi bisag ikaw kauban ka. Ang atong isgutan nga kauban pod Bradron si Aquilino Valencia o kining bag-o pa nga nagtukod sa PADIM si Hermogenes Macrayo kauban ni Danilo Nakwa. Kauban man kanis BBCM sila. Na karon nga pinagi sa ilang pagpangawat sa doktrina pagtulis niya ang kuno nila nga sila'y tinon niya i-appeal na tas ilang kaluwasan ako'y nagtudlo anin unsab ni mataana nga imbes ako'y nagtudlo nga para sa kaluwasan pagka nakamauna di na ba tanan hibaw-an sus apilo naman nung kunyag luwas kita Bradron. Bata pa gani rin, maldito na. Mao unsa na kag matiguang na magsungkod na. Katong iyang sungkod sa katiguang gabito na puton niyag ipamuspos na karon. Busa usa sa mga kauban maestro man ni Bradiber. Tinuod. Ni si Brother Demetrio Campado no, usa-usab ka chapter president diri sa Tandag Surigao no. Sana sila nga nag-sponsor sa atong programa din sa DXCA Like FM Reverend. Unya ang nahitabo tungod kay gihilasan siya nga natuman daw kuno ang tagna sila kuno'y katumanan sa nagwali sa Santo kini si Hermogenes Macrayo og si Danilo Nakwa tanan nga mga gituluan kuno niyang og kami pasultin og ako murag YJ Will ba. Sila katumanan nga diha na kuno sa PADIM Kaya Reverend. og naamoy Jewel kanay imong gitulan Macrayo kining among gitulan. Be pagsitar og diha bas barangay debatihon ang imong gituluan magdebate og ang among gituluan og pamatud-an og ang PADIM mao bay tinud pinasikan sa ebanghelyo ni Master nga gibilin og nabay PADIM mo to nga. Mauwaw beta na ikaw mayang laki magkaka ikaw Danilo kay abi na mo og kanang kining mo lahutay sus ang iyang buhat sigig pamos murag batang way buot pagkatubagon siya i-block na. Huh? Talawan man ding dako murag iro ba nga namaggot sa dihang balusag paggot oy ni bahag mang ikog. Na on-site tubag ni chapter president Demetrio Campado Bradron. Okay, atong basahon ang tubag ni Chapter President Demetrio Campado atong i-display sa screen, Reverend. Muning iyang gitubag nga. Pero akong gipangutan na pag ang bala mubuto na, mubuto pa ba pag-usab? Hihihi. Agian niya lugar o katawa. Wala na ni-reply. Basin pila ka adlaw, i-block na pod ko. Ang iyan yung gi-replyan, Reverend. Murag kato mo siguro nasako paspadim nga ang pangalan. Sila si Hermogenes apil na silang Macrayo Hermogenes. o kini si Kuan Jimmy Pinaso. Pinaso. Nga makita na to sa mga post nga ilabihan ka mga hamugiro ba nga gikuan gyud ang PBC, criticize gyud ang PBCM ba? Busa tungod kay nakabalo naman si chapter president Demetrio Campado nga nag-ingon man mi kun ang tagna matuman na tumanonon pa ba pag-usap? Di naman na pwede busa mao nga nakakuha siyang conclusion iyan ning giapas. Kung ang pusil daw mubuto na. Ay mo man atong example. Unya usara pag ibala, mubuto pa pag-usap. Labihan na ninyo kagamhanan na empty na ang pusil niya mubuto pa. Mo ni conclusion nga gikan lugar sa premise nga kung ang tagna matumana tumanonon pa ba? Di wa na kung ang pusil mubuto na, mubuto pa ba pag-utro? Dili na mauna nga ang reply wa na mutubag busa di lagi magkinapayas Jim ha suma ba na may among Jamie diri magdebate ba kadwa ni Jamie Alcala Jamie Lintapa Pili lang, pili. ha mo na ang among buti pasabot kay labihan ka
kapayaso natural mo ingon ana gyud may pagsulti. Kay diin man din na sila gikan pangutana Jimmy Pinaso. Kanang imong gibiliban. Ingna kuno nga nag-ingon si Reverend nga makarayo og mingon ka bag master na makarayo. Si Reverend magkuno'y nagtudlo nimo. Igna kuno. Og moingon siya nga dili hilabihan gyud niya kabakakon. Munang but namong ipasabot na karon. Nakita nato mo na higalang Boy Ortiga. Unyag tubagon pasagdan lugar namo. Nga mag-round up ra ba ni sila. Ilang gipangkuot ang mga membro sa PBCM. Gihungitan nila sa ngalan ni Master. Pero paghungit dadon din sa PADM. Wa man gud kabinligon ni Master ang imo og sa kasing pa ay lagi kalain kay sakit ba ito imong imo. Kay kung sayop mi ni Valencia, ikaw na husto. Aman mi nimo dadon sa imong husto. Nganong nasuportaran man namo sa Biblia? Busa og sa kasing ka pa, hinambog ka nga, og ikaw may kasing, og kung dili, naaba kay kasing, nagsulti ka nga kining akong kasing, ang tawag ra ba basta maayog tuyok nga, apit di na mo, dagan pa sa lain, pag tuyok niya ana, gitawag nagtutod. Ha? Pag hiwi gani ang lansang, imbis di arato siya nagbarong, hutdo na niya, mura bitog nagsayag bugi o tanggo o tsatsa. Ingon na ba, ang tawag na karandaw. Busa di ta mag kinarandaw, higalang Boy Ortiga. Hupuli nga, imong makuha. O niya, og ikasakit ni mo among tubag. Dabi kay, hait man tong imong tubag, og sundang patong ni dapat na mo. Og di, mi ka mao managang, magdugo-dugo, magini among lawas. Dili ni siya kabalo magtimbang-timbang Reverend kay ang atong gitubag nagbinuwang nato gidamay man ta nga kitang nanubag hasta naman hinon iyang giapil hinoon nga binuang pod kay tiaw mo na nga puros na lang kuno pagdumot pagbasa sa Biblia ang mga dautan dumtan man naon sa mga karon Boy Ortiga. Unya pag nag-ingon tagbuang ang Biblia nagtudlo niya na naghatag og hubad. Tinuod. Dili buang nga dadon sa mental hospital. Hain ba ang hubad kung tawagon og buang sa Biblia, Brad Jimmy, sumala sa nakasulat? Sumala sa nakasulat, Reb, diriya na to basahon sa Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 1. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabel ug maoy usa kabuang. Pagka magsukway na gani higalang Boy Ortiga sa Biblia sa iyang mga ngabel, mauna ang gitawag og buang. Kay nagsukway mas mga ngabel, mo nang among dipinsan, mo nang naningkamot mi, nga pagmutubag mi, dili gyud masukwahi, dili mi modugang sa nakasulat sa Biblia, kay gidili man ang pagdugang sa Pinadiag Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa 19. Ug uban pang mga sitas nga among mapakita nga ma-display. Busa, dili kami magbinuang buang og pagtubag para dili mi mahimo nga nagsuwahi mi sa among mangabel og mao sa kabuang. Og magbalik-balik pud mi og naay binuang. Kay ang tawag na gipakasama kag iro sumala sa nabasa sa Proverbio 26:11 sa unahan. Unya kini pong gitawag og buang. Lawayan pud na sumala sa nakasulat sa Biblia sa ubang hubad. Hain ang pre-babradron nga kung basahon sa ubang hubad, kining gibasa ni Brad Jimmy, gitawag ka na sa Biblia og lawayan. Kini ang mupriba Reverend nga hubad sa Biblia, kining Biblia sa Kristohanong katilingban. Nausap kita ni Ana, no? Basahon ako. Prob nga, di ta mag kinaplo-kaplo ba nga mo hitag wali-wali niya, kagaskas niya, mingon Diyos makarayo. Tudlo-tudlo din ba rito kay ang yapong partner lugar si Danilo Lacua na tiguang na lang. Sa kining Pilipinas ang itumbok nga halayong silangan. Busa ang Pilipinas di ay halayong silangan. Wa manggapoy. Alamag. Alamag. Patol pa ni Bradron. okay. Alamag di ay ang tawagan ang Bradron. Huwat mo hungitan. O pabasahon nga siya mag diag-diag, sige lingi lagi. Naingon na di ni siya og kanang tikarol. Tikarol. Nga, huwat lag makatangag ang inahan, ang usa pa makatangag. Nya ang ilhanan dugang nganong way alamag kay kun batuga-tuga og paghot kanang mag message yung suklan gani dayon dik pamblock. Pagkauwaw lang ka. Pasahon ako Reverend mo ra gyapon. Pakawaw di yung tawagan na Bradron. Pagkauwaw man nga na patuga-tuga ba isog-isog sa diyang suklan. Yes. May pay tuga sa nag-graduate Bradron. May pa. Pero og magpatuga-tuga ta. Awag yun. So, abot lang.
Nabasahon ako rin sa Kristohanong Katiliman, kaimuot man ta aning mga kalakihan ni mga tawhana in taon noy. Panultihon 19 uno. Mahitungod sa mga buang kanda bang magsukwes nga bil ba? Nyaw? Mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa usa ka buang. Kaganina magsukway mga bil dire nga malaw-ag sinultihan. Oh, nakita sa na lain to. pa ka istorya rin, bastusan dahil na eh. Yeah, Malaw-ag sinultihan man. Nakadungog ka, pero may si Valencia aning bastos, maghimuhimog istorya ba? Si Brad Ronnie kuno dili makatulog, kay naghunahuna ra kuno atong nagpatukar naman noon ang kwanggol sa kining Liter kay B. hilig kunog B, unya nadugay, mamuakay kunog pakwan. Agoy. Unya, nakakaton kuno si Brad Ronnie, pagbuak og pakwan, gumikan kuno nako. Atong patalingugan ning maong pamahayag o sa maong kanta kay aron mabati ninyo ang lyrics tungod aning mga tawhana atong patalingugan. Daghan na baya sa mga nag-away, magsinong bagay pakinig, kung sa may hinungdan, letter B. Doon ako hinungdan ni anang letter B. Gihimong kanta ang kanang letter B. Kinang tawhana, di ni siya katulog kay sige siya ngunahuna nga wailain nakabulgar sa iyang gibuhat. Ang iyang gibuhat ay dagway anak niya, letter B. Ang tinuod kana si Juan Pusong Ronilo Mangalos, amigo mi ni anak sa una. Pero kay dili naman maayo ang pagtagad nila nako uban anang iyahang reverend nga instructor sa Biblia. Ini sila mga dagway og letter B. Muna kay dagway man ni sila og letter B, mamuakay ni sila og pakwan. Ha? Paabot atong sumbong, musamot kining imong kabuang ba? Ako kagi hisgutan brother nga palihog pagpaluap adto. Palo po na to rin. Na karon. Kay musig nigara ba kay iyon si murag wa pa man. Kay kini bitaw sa salida sa sine nga og aktor gani Brad Ron. Mapungot ta magtan-aw sini kay sige lang kakulatahan. Pero sa nadugay dito sa tumoy yung ginapos ng salida, sus katong nangulata, mo'y gikulata. Maunay nakulatahan, ade nakabarog. Nakaron, ni Higalang Boy Ortega, sama pananglitan sa gisgutan sa testimony ni Chapter President Pilo Sevilla. Dari sa Cebu. Diri sa Cebu. Unsay ang gingon? Nga kanunay sawa pa maghatag yun og kinatibuk-an nga pagsupak-supak ni Valencia, pero dito pa wala pa niya dada sa wali. Dito sa iyang balay, sige na kuno mag-ingon nga kana kunong akong mga sitas, layo ra kuno sa iya kini mga bersikulo sa pagkuan sa pamatud sa Biblia ba? Nya ato pamation gani. Unya di namo nito bagon. Ha? Nga iya namang yung gipadangat sa kanginan, patalingogi Boy Ortega. Moto nga sa dayo ng kuan ligay sa panahon, sige balik Evanghelius Master. Ningon Diyos Master, dagko na ra ba ang lungagan sa ako mga kuan pokot karon. Busa, pagbantay ka mo, tindog pinili, bilin pinilian. Basin baya sa kong pagbalik, gamay lamang ka mo. Mo na iyang giingon sa una, mo na nakinumdum ko rin karong pagkahumal sa eleksyon nga ning guho na ning kuan upat nga maoy magtukod og pundok dito sa Danau. Kay sa una god nakabantay naman ko kada ato niya ni Akes balay maingon dahil siya. So kanang iyang ipasabot mga teksto sa Biblia ni Lolay wa ra na sa ako eh. Layo ra na iyang mga teksto sa Biblia. Layo ra na. Nakita na to ang kinapayas nga kana kunong akong pagpasabot sa Biblia kana mga teksto kunong gamit. Layo ra kuno na sa iya. May kay di mauwaw ang nagsulti ana. Maog yun. Sige lang kalagubo way tubag-tubag ba. Unya og motubag lain. Murag bitag bungol nga giingnan sa Batanon. Mayong gabi diha yo. Ang dapat tubag ato may gabi po dong ang tubag sa Tiguang nga bungol. Ako dong suroy-suroy lang. Di gisundan nga no maning may gabi iyo. Ako dong suroy-suroy lang. Di giingnan. Kay diin ba day kagikan yo? Sa mayong gabi po dong. Sus. Ingin siya, uy, bungol gidi ay ning Tiguanga bantong rang di mosibo di yang gingnan.
bungol-bungol day kayo. Akan ay bata matinahuron. Pagkalayo ara. Mo na nga mahibong taan na ba na karon na. Unsa pay duga nga kinapayas sa kauban namong ministro. Amigo mamisa na abot unsa iya nakaon ani nga iya magkukontrahon kay gusto lagi di ay siya nga mo'y mag-leader. Kay kana gong moingon siya layo ra mo nang iyang bersikulo kapitulo sa pinamatud-anan sa Biblia. Na karon kay maayo man day ka Valencia, nga naman nga ikaw raman nag-inusara sa imong pagwali diha, wa may nisunod nimo. Ha? Kaysa may imong namimbro diha. Nakaron, ni apaw ang iyang kinabuang namo igalang Boy Ortega og ikaw lugar ani matuog ka ani. Matay og matuog ka ani tungod kay wa ka kabasag 14-16 sa Roma nga ayaw tugutip nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Kay gihurot man gani niya mig hugaw man kuno me. Ha? Niya atong patalingong gadi kung hugaw me nga nagwali sa Espiritu Santo, siya na lang usara ka buok ang dili hugaw niya patalingong nato. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala akong maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, ha? Mo nang gingon sa mga panood diyon. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. O pabatiya gani ang introduksyon niya siya wag ko'y nahimong kalapasan. Labihan ka kapayason nga tao ba? Mo nagingon Reverend Wa ko'y nahimo nga dautan sa pananaw ni Master. Unsa dito yang gipamatod siyang kaugalingon, brother? matod pa sa iyang kagulion wala gid kuno sa nahimong daotan wa nahimong kalapasan. Nakita ko no hugaw pa kuno ta sa mugawa sa lawas sa tao. Unsa man ang mugawa sa imo higalang Boy Ortega, kabalo gyud ka. Og ikaw mo'y nagwali niya kami sa Valencia. Ignon ka na mo hugaw pakas mugawas nimo. Ikasabot na kana. Na inigwali nimo mingon sa wa gid ka masayop brad aki kumusta nimo? Pasalamat nga nakasabot ka nga kanang mugawas namo hugaw pamiana. Mo ana lugar ka? Mo mana ron. Kwintaha ba pag-ayo ba og nganong ningon anay mi? Og diin dapita. Ha? Ang among mga pagtubag na unsa day yang another na pod nga pamahayag ni Aquilino Valencia. Yo, inyong patalingugan. Niya iyang kung kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024 nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko si Master wala gyud malipay sa inyong pagselebrar. Ha? Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Nato, nagsaulog ta sa birthday ni Master Badron. December sa 29, December 29. Adtong nilabay nga 2024. 24. Iso ako no malipay si Master sa among pagsaulog kay gidumalahan man kuno og hugaw. Di nahurot pagkahugaw, Badron. Ya gipasabot ani Boy Ortega nga gingon ni Aki nga gidumalahan og hugaw si Reverend Ramay gitumbok ana nga nagdumala. Sugot lugar si Reverend ug kami nga ingno ni Aki nga hugaw. Na tanawa, di pag ingon niya hugaw, mao bitaw ng among gingnan. Diin mo nagkita ni Master. Brad Aki og ato mang inog Brad Aki. Brother Aki. Unsa Badron? Brother Aki kalo-kalo ra bang murag Pilimon, Tatay Pilimon ba? Mao man ni higalang Boy Ortega, diin man ni sila nagkita ni Master kay ginan. Wa kumudawat ana. Mo na giingon na mo nga huna-huna ra na nimo. Ha? Nakaron. Sa Biblia, kung mag-ingkag hugaw, wala man pud may magpakamalinis. Ginoon. Ikaw ba, Brad Jamie? Ikaw ba'y limpyo, Brad Jamie? Di gidrib. Ikaw ba, Brad Eber? Nagpakamalinis mo ka? Na, wala yun. Labaw naming iyang gibira-birahan. Oo. Pero kung nabutang kita karon sa hugaw, kita raman ang general confession nga dawaton ba kay na may gihatag ni Master kung makasala ta panahon sa alas 12 sa gabi
every 12 o'clock in midnight, mag-general confession ka. Depende na kung pasayloon ba sa Diyos, gitagan man tagkatungod, ana. Pero ikaw, kay nagmalinis ka, ang mga propita, maubito ning among giingon nga, di manggod ni propita, among giingon, propita ba? Unsay propita, pita og sinultihan ba? Kay ang propita sa Biblia, wa sila mag-ingon nga sila kini maayo na gyud matarong na kayo. Unsay puriba, kinsa ang propita sa Biblia, brother? Ni Areb, si Propeta Isayas, ni angkon gagani si Areb, atong pagabasahon din sa Isayas 64, versikulo 6. Ingon ni ining nakapahayag, kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw. Apil na si Isayas ani. Og ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa kasapot nga nahugawan. Og kaming tanan mga laya ingon sa usa ka dahon. Og ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. O bisan ang propita si Isayas, higalang Boy Ortiga. Di pa gani ni siya propita, pero kapayaso na. Limpyo daw siya. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala ko maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero si propita, wapod siya mga mong kay mao nay tinod. Kay kami. Ay tatog ningon si propeta Isayas, akura. Ha? Kay akura. Ingon siya, kay kami nga tanan, nangahimo nga ingon sa usa ka mahugaw. Unsa daw? Ug ang tanan namo nga pagkamatarong kun do na may ilang pagkamatong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Ug kaming tanan mga laya ingon sa usa ka dahon. Ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nga nagapalid kanamo. Ingon siya ug ang among kasalanan ug napog kuno ilang pagkamatarong sa tubangan sa ingon lamang kadto sa sapot nga nahugawan sa ato pa di pa gyud garantiya nga limpyo. Busa wa sila magkinapayas. Oh, good. Ha? Nakaron, sa Biblia gitinaw ba nga basta tao? Basig nikuha na ni siya Boy Ortega kaning among katba nga naatol pod sa imong pangutana kay ikaw may nakapabalik ani kay amo magisagang kay among pakita ba nga mao ni hinungdan. Basig nikuha ni siya kabaw. Kay ang kabaw di man na tao. Pero ang tao sa Biblia basta di kabaw, Brad Jamie. Nabay tao nga dili makasala sumala sa Biblia, Brad Jamie? Diri Areb, wala gyud tawo nga perpekto sumala sa Biblia. Diri nato mabasa sa Biblia nga SDA Bible, diri sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 20. Sa pagkatinuod, walay tawo nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala magpakasala. O kitaon mo. Busa giingon nga bisan gani katong iyang anghel nga gibuhat sa Dios nga perfect. Pero nahimo pa mang nakaplagan nga dili matarong anghel na naa. Mao tong nahimo hinon sang yawa kay ang Dios wala magbat og yawa anghel. Pero ang anghel tungod kay adunay pangandoy nga himuon niya ang kaugalingon sama sa Dios, mao tong nahimo siyang yawa. Nakita mo na wala daw tao. Sumala sa Biblia sa pagkatinon ingon ni Haring Salomon. Walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala magpakasala bisag nakabuhat og maayo. Niabot gyapon nga nagkasala. Busa nasa Biblia sa 3:19 sa buhat nga ipaghinulsol ka aron mapala ang kasalanan. Kung wa kay hinulsol di pa dentong pagpakasala di kay moing ka pulos mo tanan hugaw. Akura. Pero kamo, ha? Mo nang gingon sa mga panultihan. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala ko maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Uy, naunsa ba na? Ang tinun-an ni Kristo, Brad Ron, unsay gisulti? Wala bagyoy sala ang tao kay aron ma exempted si Balisya. Mao nang atong giingon nga igalag Boy Ortega og kuan pa ni siya, langgam ba ni siya di exempted kay di man ta pero tao unsay giingon ni Apostol Juan
nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Akong basahon ng pahayag sa usa sa tinunan ni Kristo, si Apostol Juan, din sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 8, Reverend, ang akong pagbasa, gingon, kung kita magaingon nga wala kita'y sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon. Uy, og wala kanato ang kamatuoran. Oh. Si Apostol nga si Juan Reverend, kung doon kuno'y tao nga mingon nga walay sala, matod ba, kita ra kuno ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon, unya wala daw diha ang kamatuoran. Busa, hilas na ipamation ba doon nga, gana bang mag-point-point ba? Ako nag-ingon nga, hugaw ni sila. Hugaw pa mo sa kanang magawa sa lawas tao. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man, tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Hilas as in hilas. Kung atong ibase sa sinultihan sa gipahayag sa chapter President Chipilo Sibilia nga matod pa niya Reverend, doon na pa'y mga nakasulat sa Biblia nga wala kuno na mo mahibalo Reverend. Daon sa man kining nakasulat sa Biblia nga nagingon ang mga tinun-an ni Kristo, si Apostol Juan, si propeta Malamon Salomon nagingon nga walay taong matarong ang tanan nakasala. Wani mo nihing basahay Valencia. Boy Ortiga wani mabasahay ni Valencia kay nganong mang-conclude man siya. Nga kami ray hugaw niya mingon pagitsag na ako noy wala mabasahin ni Reverend ngayang nabasahan. Sa pagkatinuod lang ana, mingon siya si Reverend kuno layo niya sa tinud anay, Mr. Valencia, ikaw may layo ura sa Biblia ni Reverend. Do Valencia warakas kumingking do kung ako'y pasultihon wa karas kumingking sa kaalam ni Reverend mo nagtarong pag-istorya. Na niya pa, mo ni amo, igalang Boy Ortiga nganong nitubag mi, dili kay kung nitubag mi, nanamis ka sa ipanan. Idamay man hinuunta nga Unya si nauta na hinong nitubag lang sa mga binuang ni si Valencia. Valencia na naas kalaglagan. Na karon oh, mag dang daan eh. Niya oh. Unsay imong ikasulti ani Galang Boy Ortiga taliwala sa iyang pagkamalinis. Di kung malinis siya, pinangga siya ni Master. Why difference siya? Niya atong patalingugan ang giingon ni Valencia nga mukumpisal kuno siya. Kining taong nagpagkamalinis, kining taong manghinaway diri nato Reverend nga wala ba ta mag-ingon nga linis nga hugaw kuno ta. Hugaw kuno mi gilidiran kuno mi hugaw. Kay og napani og pares pa ta sa pari sa Iglesia Katolika brethren ay magkumpisal brother adto gyud konfesyonaryo. Pero iya kay dili kung kita pari kay ang kahulugan sa ministro sa Isaiah 61:6 ang saserdote sa ubang hubad sa Biblia Katoliko gitawag pari niya. Sa SDE Bible gitawag ang saserdote maora na ang ministro. Di kung sa pari na sa Iglesia Katolika adto ka sa konfesyonaryo mo kumpisan. Pero siya wala. Social media. Social media niya ang dili kinomedya. Okay. Diha sa social media nga ang gibuhat. Nagkumpisal ko. Naunsam po di, naamang gini sa tanan, lalaki babae, naamang ginang kinaiya, naamang gini sa tanan, lalaki babae, naamang ginang kinaiya. Pagtanaw nako nga nag-ibangilyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timi Muring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko. Indutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Gawa din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kaya nga si Master nasayod na ako. Kaya katong akong unang-una, dili uyon si Master. Gisuntok dayon ko. Kayong confession Reverend no. Naside ko no si Master niya nga katong iyang giuna-una dili maayo. Ato pa daotan. Unsa may dili maayo ang opposite niya na. Maayo lang gapon. Kung ang opposite sa daotan lang gapon. What then ay opposite? Ni pugsit. Usa sa iyang mga atake diri kanato Reverend diri kanako nga hapit kuno kulabayan ni Master og astray pero ang iyara bang gigamit katong unsa na kanang baso nga imna ni Master siya nga kadumdum ka Juan Ronilo pusong mga luslos hapit ka labaya og baso ka nakita ang tumoy hapit lang lagi ako hapit naman At wa man og
o gilabay pod brethren, di naman pod tamukuan ato kay kanang ingnon ta nga si Master may nahibalo. Oh. Pero ang ingon niya hapit labaya, wa pod di malabay. Ingon-ingon ka ni adto sa una, tingamang ko, oy. Yanaan man kugla labay sa baso ni Master. Yanaan man kugla labay sa baso ni Master. Anong hanaan kag labay sa baso? Ha? Katong imbanan sa imnanan ni Master. Nakitaan ang imuhang future, ang destiny nimo. Pero Wag- ikaw, Wa man mahapit. wa man siya mingog. Hapit ko, sumbaga. Dili uyon sa Master. Gisuntok dayon ko. Gisuntok dayon ko. Gisuntok dayon ko. Agoy, to man naging simod mo. Limpyo man ka. Mo'y Muna'y tanawa ba? Muna'y tanawa Valencia. Ang Ha? atong bot pasabot ani Bretron nga dili si Aquilino Valencia may atong gisentro ani si Oh. Boy Ortega Oh, nalakbitan lang ni kay mo may imong pangutana nga dugay na ni natubag ka miingon ba ka nga magapasa-apas na ba kasi imong mga pangutana imong komento pero unahon na mo ni kay mo man gini pinakauna nimo na karon nakita na nato na unsa man unsa may imong paniid sa imong matod pa sa Espanyol, pensamento. Atong pensamento ba? Unsa may imong paniid ni Mr. Boy Ortiga nga si Aquilino Valencia nag-ingon nga wala kuno siya nabuhat nga dautan sa pananaw ni Master. Nya siya man lagi mo'y nasuntukan. Unya, kay gihimo man min niyang hugaw. Unya, sa katumanan, Boy Ortiga, kay magwali man og Espiritu Santo. Sa Biblia ba, singular ba ang magwalig Espiritu Santo o plural, Brad Jimmy, sa nakasulat sa Biblia? Plural gidreb diri sa Biblia nga dunay tatak SDE Bible, diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O, nakita nato. May mga tao din nga nagwali sa Espiritu Santo, gikapahibalo na kaninyo. Pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo. Mga tao mang nagwali. Di man usa ka tao, Boy Ortiga, para mosibo ang pagpanaway ni Valencia dir kanamo nga mga hugaw mi. Dili gyud siya katumanan dapat magwali sa Espiritu Santo mo nang gi-expel. Kay siya ra man day limpyo. Ngano mahadlok mi nga unya kay hugaw man mi niya siya ra may limpyo matakdan unya ni pagkahugaw og wakwak pa mi og balbal pa mi basig mo labaw pahinon siya sa pagkawakwak namo mahimo unyang ananggal sa gisiparit na mo siya daan. Kung Boy Ortiga ang among pagtubag, nakita nato na mga taong nagwali sa Espiritu Santo, niya hugaw mami, naun saon na lang ning unang Pedro 1:12, og siya mo angkon na ni. Di gid mo haom diha ni Reverend kay nagsulo man siya. Busa, mga mahal namong tigpaminaw, higalang Boy Ortiga, no? Daghan pa ang among itubag. Nini nga porsyon na sa among mga pagpamatuon. Kay moabot pami sa kang kili insipido nga nagwali na nga nakuha nila ni Makarayo unya mao ra ba ni ang among pagtubag kalakip na sa paghatag og information sa mga kaigsuonan sa pagto nga kapag ka makasulod na ta sa kamatuoran mag-obserbar pabatas uban imbis nagdana tag-iwag kita na mahinoy maiwagan kini kalakip nga basig imo na pong ingnon kalakip ni nga masud ani nga among pagtubag basig imo na pong ingnon otoan na pod nang hilabot na pod mga mahal namong tigpaminaw og katong tanan nga mga nagapangutan na kanamo og ilabi na kanimo nga gididikit namo kini kay imo namang turno igalang Boy Ortiga among gipanghinao nga sa sunod sa among mga pagpamaton imo lang gyapong gipamatian aron makuha nimo ang kinatibuk-an namong pagpamatod sa nakasulat sa Biblia. Doon kay miabot ng mga oras, ang ngalan na lang sa among magtutulo. Divine Master Tomas de Eugenio Sr. kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, og sa ngalan
sa makauban nga ebanghelista. Kini usab ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Jimmy Alcala. Kiniusab niyo igsoon, Ebanghilista Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.